Mahimuot yung ko aning mga amigo na itong mga Katoliko ba? Magsigi sila pamasangil nga kuno ang mga Sabadista mooy nagpapatay kang Kristo. Unya di ay, sila raman di ay mooy nagsigig patay kang Kristo kada tuig. Tanawa ra gud ron, ang ilang Kristo karong adlaw patay. O kinsa may nagpatay ni ana? Kamong mga igsuon ang mga Katoliko. Mao na ngayaw mo sig pamasangil nga ang mga Sabadista mooy nagpatay kay Kristo. Kay ang tinuod, kamo mooy nagsigig patay kang Kristo kada tuig. Ano na gyud gagamay ang inyohang gitawag og panabot nga di na mo makaila or maka-distinguish concerning anang actual event o kining celebration or commemoration sa usa ka gitawag og event? Nahulog na kung ato ang sundan ang interpretation ng atong higala nga nagpailang defensor sa Peking Sabadista, mahulog nga ang actual event ug ang celebration or commemoration same ra. Dagkong gitawag og katawanan. Mura ba og kana bitang naghandom ta sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal every December 30. Namatay man siya December 30, 1896. Di ba nga tong gobyerno na ay reenactment kumbaga, di ba? Na ay mga tawag in nag-act na sundalo, na ay nag-act na Rizal, pagkahuman katong actual gyud nga command. Kung unsa tong command kani adto mo ay gitawag gi command. Subot ba dayang ipasabot nga gibalik-balik sa atong gobyerno og patay sa Dr. Jose Rizal kay gi-reenact always ang nanghitabo kay Dr. Jose Rizal? Ingon ana ba? Tuo ko ba tawag ining taas ang ato ang panabot concerning sa gitawag og literatura o kana bitong sa history concerning sa Christian faith at the same time secular history. So Ginoo ko in tawo ning mga tawhan namo na maminaw ko sa ilaha ang katulad gid intawong mga wayhanaw ang tawag ining ilah ra yung gitawag og mailad. Pero sa tuwa di mo to mailad ana. Nga naman una kabaluta sa gitawag actual event o kanang commemoration o nag-celebrate sa commemoration sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Nga naman kay musugot tag sa dili tinuod gyud nga ay event nga si Kristo gipaantos, si Kristo gipatay, pagkahuman si Kristo ang atong Ginoo nabanaw og mabasa nato na sa balaang kasulatan og diha nagsukad mauna ang source sa commemoration and celebration every Semana Santa. So malang na ay mga reenactment nga naman kay ipakita sa tao, ipakita sa mga Katoliko sama namo nga ingon ana di ay ang naangkunan ni Kristong kamatayon. Dili man perfect ang pagka-portray, pero at least na ay makit-an ba nga visual aid, visual living aid. Kumbaga, nga diin ang tao makapamalandong nga ingon ana di ay ang naangko ng pag-anto sa to ang Ginoong Jesucristo. Pero wa nagpasabot nga gibalik-balik na magpatay ang Kristo. Yes, Ginoo ko, subot pasabot every mag-celebrate din ng Bonifacio Day, Rizal Day ng mga tagaka. Eh nagpasabot na gibalik-balik mo na nagpatay si Bonifacio, si Juan, si Rizal. Sa mga dili na ingon ana eh. Nga naman, kay musugot kag sa dili ang nagpapatay kang Kristo sa Badista. Musugot kag sa dili nya mga si Kristo ang ato ang Ginoo sa Badista pero Jewish religion man to. Mamo mga original nga sa mga sa Badista. Kamo mga piki man mo. Di man mo tinuod nga sa Badista kay Americanized and buto mo from America. So kanang sa Badista nga naa nakasulat sa balang kasulatan nagpapatay kang Ginoong Jesucristo mo ni mang urig. Unya, musugot sa dili mo na kamatuoran, dili Dominguista ang nagpapatay kang Kristo. Sa Badista yun ang nagpapatay kang Ginoong Jesucristo. Manang amo ang gihandom nga naman kay bisan pag gipapatay siya sa mga Sabadista, pero natuman ang iyang giingon nga gub-an ninyo ang templo kay bangonon kini sulod sa tulo, kag gitawag og kaadlaw. Mo man na iyang lawas, mo man ang iyang tawag ining kamatayon. So every time ang mga Katoliko maghandom sa kamatayon ni Kristo, mo na ay mga reenactments, na ay tawag ining mga visual aids, na ay mga pelikula, na ay mga dramas, na kung diin nagapunting kung unsa tong mahitabo ang Ginoong Jesucristo. Pero di na ingon nga among gipatay pagbalik sa Kristo. Huna-huna ra na ninyo para lang na niadtong mga tao nga ang pangunahuna panabot na asla palapa. Di mamingon ana magsabot. Kami mga Katoliko dili mingon ana magsabot kay samara nga sa ko nang giingon kana maghandom ta sa Rizal Day, maghandom ta sa Bonifacio Day, pero it does not mean nga ato ang gihandom ato ang gipatay balik-balik taga tuig si Rizal o si Bonifacio. Mao pod na ang
kamatayon ng Ginoong Kristo. So ginahando na mo matag tuig nga naman kay kining maong tuig among gi-offer sa kinabuhi ni Kristo gikan sa pagkatao, pagkamatay ug iyahang pagkabanhaw. Kining tuig ga iyaha man kang Ginoong Kristo man So kining maong tuig ga sentro namo ang among Ginoong Kristo. At the same time syempre sa iyang kamatayon dako gyud mig paghatag ug pagpamalandong nga naman kay kining simbahang Katolika namo gyud connection kang Kristo. Unlike mangod sa mga dili Katoliko, wa magud na sila connection kang Kristo. Mo na ingon ana sila ka kanang bitong ka kusog mga taki nga naman kay di man sila di sa kasabutan na tungod kay ang ilang mga pundok buto lang after 16th century. Kay katong mga Katoliko na kung ubad na kang Kristo mo nang importante alang kanato ang kinabuhi ni Kristo, mga panghitabo niya kani adto nga gi-preserve sa atuang gitawag og mga fathers until now atuan ang nadawat. Kay ang iglesyang gitukod ni Kristo buhi until now ug mao na ang nag-preserve sa tanang mga impormasyon concerning kang Kristo ug sa iyahang mama. Mo kini nga mga amigo di ni kasabot kay sa kunang giingon Americanized. Founded by the Americans, founded by mere man. Dili si Kristo ang founder ini. Mo na dili sa makahatag og dakong importansya ni anang maong gitawag og event. Kita kay makahatag ta ni ana nga naman kay kana mao nga event mao naghatag og kinabuhi sa iglesyang iyang gitukod man. Always ginatong handumon sama sa giingon ni San Pablo. Hebrews chapter 13 verse 7, hinumdumin ninyo inyong mga pangulo kaniadto ang ilang pagkinabuhi, pagkamatay ug awata ang ilang pagtuo. Mo ni among gihimo karon. Amo ang ginahinumduman mo nang naay mga reenactments ug uban pa. Okay? So dili na patay gamayan ni panabot. Gamay kayo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.